Isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawan. Dili na maalim ang inyong mga samad. Ingon man ang inyong mga bunog. Walay mo amo. Walay mo amuma kaninyo. O walay tambal alang sa inyong kabahong. Ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong inigugma. Wala na sila magtagad kaninyo. Giatake ko kamo sama sa akong kaaway. Pait ang silot nga inyong naguman. Kay daghan man kamog sala og dautan kamo kaayo. Ayaw na kamog bagulbol bahin sa inyong mga kadaot. Dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon tungod sa kadaghan sa inyong mga sala ug sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nagingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod o kaluyan ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pag-usab, ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini mag-awit og mga pagdayeg o maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila o pasidunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod. Ug likunon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila. Ang mumando kanila ilan ang kadugo. Usa ka pangulo nga kauban ra nila. Inigdapit ko kaniya, muduol siya dayon. Walay mangahas pagduol kanako, kundili ko siya dapiton. Sila maakong katawhan, ug ako mailang Dios. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini, ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mopakita diha sa tibok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug magpakita diha sa tibok niyang himaya. Ang mga nasod magatahon sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion ug mopakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga momaabot ug ang iyang momaabot nga mga binuhat pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit gianinaw niya ang yuta aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibok niyang himaya. Ang Ginoo ang mga anaa sa imong sulugon mulungtad ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Sion ug ang iyang pagdaig diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawan magpundok ug ang mga gingharian aron pagkalagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibok niyang himaya. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Daigon ang Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Daigon ang Diyos. Daigon ang Diyos, alleluia. Daigon ang Diyos, alleluia. Daigon ang Diyos, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mahimayaw ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o giyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, mingon sila, ug naniyagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya, si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig, nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan, o milakaw sa tubig, ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya, ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha, gidawat siya ni Jesus, ug gibira ug mingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo. Anong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret. Ug si Hesus nailhan sa mga tawo. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang biste. Ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Balingkod palihog. Mayong hapon ninyong tanan. Karon pod mao ang adlaw nga gisaulog ang birthday ni Mama Mary. Ug ang ato ang karon pong adlaw sumala sa Medjugorje, no, August 5. Karon pong adlaw mao ang adlaw nga gigahin sa pagselebrar pod sa Cathedral or Basilica of Saint Mary Majors sa Roma, no? Ang unang basilika nga gitukod sa Roma nga gipahinungod sa mahal nga birhen. Ana. So karong adlaw importante ug dako kayo ang kalambigitan ni Mama Mary kanatong tanan ug sa simbahan. Tungod dinhi makaingon ta nga si Mama Mary wala gid ay mibiya kanato sa tanan nga mga katuigan gikan sa pag-anhin niya dinhi sa kalibutan. Atong isaulog karon ang iyahang iyahang birthday, no? Pag-anhin niya. Unsa kini ka importante kanato ang birthday? Kita ganahan kita mo celebrate sa atong birthday. Ngano man tang mag-celebrate og birthday? O, ngano lagi? O, pasalamat nga gipakatawo. O, so nagpasalamat yun taron nga gipakatawo si Mama Mary.
Ngano man ta magpasalamat nga ipakatawas Mama Mary? Kay do naman siya'y labing dakong tahas sa atong kaluwasan. Siya may himuon nga inahan sa atong manluluwas. So dinhi atong makita di ay nga ang atong birthday dili lamang kay natawo ta ining kalibutan na. Natawo ta kay duna gyud siya'y katuyuan ang Dios. Nga dili para nimo kundi para sa para sa katilingban, para sa kaayuhan sa tanan. Sa atong pabisan si Mama Mary nagtudlo na nato di ay nga ang atong pagani sa kalibutan dili gid na para nato. We are never meant for ourselves. Kana mo nang medyo inon ta parehas karon nga kuso kay na mga selfie. Bisag asa hala imong dawong bisag nagkahiba tayo buta pa ko di post note sa gulaman ni pangutang no. Nasa Facebook bisag asa na lamang. Para nako no, well kalingawan na goy nang naa. Pero doon ay usa ka mensahe na nga medyo ako nakita nga medyo dili pud maayo. Nga naman. Tungod kay murag ang focus nimo ang imong kaugalingon. Ikaw na lamang tanan, ikaw na lamang ang nagsalida. As if nga ang kalibutan nga tuyok ra nimo. You are the center of the world. Kunuhay, ikaw na ay sentro sa kalibutan. Ana mo na akong nadlukan na ng selfie kay ma-focus na kayo sa kaugalingon ana naa. But that was not the way of Mary. Ang kamangwa Mary was kanunay gud siya naa sa background. Kanunay gud siyang naa sa background. Dili gid siya inunimo na sa foreground. No. Background gud siya kanunay. Unsay ipakita niya? Unsay gipakita ni Maria anang naa? Nga adunay katuyuan ang Dios. Adunay katuyuan ang Dios nganutang ipakatao. So siguro usa sa mga butang importante sa mga ginikanan mao ang pagdiskubre diha sa ilang anak unsay katuyuan sa Dios alang sa ilang anak nining kalibutan. Of course, usa ni ana nga bugang klaro ni anang naa pinaagi sa bunyag, klaro na ang atong tawag, di ba? Pinaagi sa bunyag kita gihimo ng sakop ni Kristo ug kauban sa iyahang trabaho, sa iyahang misyon. Apan asang dapita niini mao na atong diskubrehon diha sa mga bata. Dili kay inyo pa eskwelahon hala sige kay aron makatrabaho aron madagag kwarta mga ana na madato na ta nakantagkuan mapalit ana na ug mao na atong hunahunaon ang atong gitanaw sa atong mga bata murara og gamit. Kay material raman kayo ato itan-aw. Pa-eskwelahan nato sila kay para maingon ani para masikat sila di mo feel puntag sikat kay nasikat sila madala tagapil mga inanang na so gimong tan-awon anang mga butanga dili haom sa ato ang pagtuo nga Katoliko dili jud siya wala gipasabot nga dili na manarbaho dili na magtuon ang gipasabot nga klaro ang direksyon sa ilang kinabuhi nga kitang mga ginikanan ang ato di ay tumong sa pagkaginikanan dili para sa atong kaugalingon kundi apil diha sa formation sa mga bata para sila makaalagad sa katawhan subay sa kabubuton sa Dios. Og mao ni gihimo ni Mama Mary og ni Jose. Muna yang gihimo mangutana ka ngano man nga si Mama Mary gikan sa pagkabata ni Jesus. Hangtod kamatayon, tuwa man dyan siya. Kamantay mo? Naagod siya anang naga. Ubay ko na siya hangtod sa kamatayon. Murag magkayong ka, kining inahana ni close guarding yun eh. Close guarding ko siya yung anak. Ang nakalami, kaya ang kiyang close guarding, dili nga ma-successful ang iyanak mahimong rahari, mahimong unsa. Ang imong makita, ang close guarding ni Mama Mary was si Jesus magatuman sa kabubuton sa amahan bisan ngadto sa krus. Munang makayong ka lahi si Mama Mary kaysa ubang mga inahan. Lahi kay bisan dito sa krus iya pagyong giubayan.
Usa ka mensahe nato nga ang mga bata kung atong mapasunod sa insakto o Kristohanon nga pagpasunod, magabuhat gyud sila ug makalipay sa inahan. Bisan og matudpas ni Simon nga murag dunay bangkaw nga mo igo mutaroy sa imong kasing-kasing diya sa mga pag-antos ni Hesus. Bangkaw tuod siya sa kasakitan, apan bangkaw po siya sa kaluwasan. Muna'y atong makita sa trabaho ni Mama Mary. O dinha, atong nakita karon ang labing dakong dapit o papel ni Maria diha sa paghulma ni Jesus. O kay si Mama Mary mani o si Jose, atong makita ang papel sa amahan o ginahan diha sa ilang mga pamilya. Dili di ay sayon ang inyong trabaho. Dili lang pagpanganak o pagpakaon. Dili ginang naa siya. Apil nang naa siya. Ang pinakaimportante nga ang atong mga anak, inyo di ay, inyong mga anak, inyong mapasunod sa pamaagi ni Kristo. O magdala nila ngadto sa paghalad sa ilang kaugalingon nga hingpit ngadto sa Dios. O kadapat maunta na'y kalipay sa ginikanan. Mo na'y kalipay. Dili ang mga bahandi nga ilang madala. Dili ang mga honor nga ilahang madala. Kaya di ba na madala sa langit? Ang gipasabot nato is, ang tao dili ra manggod para ining kalibutan na. Kundili doon na may mas taas nga kahulugan ng iyang kinabuhi. So unsa may imong dalhon kundili ang kalipay ang paguban diha sa atong Ginoo. Inani siguro nalibog siguro mo yun. Ano madili nato nabuhaton nga diha matas kalibutan mo man atong kalipay. Ingon ni ini sa akong pagpananaw ingon ni ini. Sa wala pa ta gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibuhat sa Dios ang tanan nga mga kabituonan, tanan anang naa. Wala pa ta. Sa dinha na ta, unsa may yang giingon, unsa may sugo, unang sugo sa Dios sa unang tawo. Okay? Gabasa mo balang kasulatan? Sige. Unsay sugo sa atong Ginoo sa Amahan sa Dios kang Adan? Laoy kisa may sangyawan. Wala. Ati mana ang paraiso. You see, ang katuyuan nga gihatag sa Dios sa tawo diha ni Adan is ati mana. Be in charge. Take care of my creation. Ati mana. Wala siya maingon go wala siya din na ingon nga hala pag imuhimo na lang imuha. Ati mana. In other words, wala natay ikadugang. So kung bisag kaunsa kadako imong kaalam, wala na kay ikadugang. Kay gihatag na sa Ginoo ang tanan. Tanawa. Nahitabo dito sa Eastern Visayas. Daghang kay silang mga nangahimo dito, di ba? Mga buildings, mga anang na pag-agi sa Baguio. What? Sa may nahitabo, mayroon ka. Wala, galutok na lang imong mata kay ang tanan imong gipaning kamutan na hurot kawala. Nga naman, siguro sa usa ka pagpananaw ingno nato, paghatag reminder sa Ginoo. Nauna sa tanan inyong giguba ang akong gihatag. Unang gitagana, natunghaan mo Bagyo, mirisi mo. Murag makaingon anang naaba. Ikaduha, iyang gipakita nga bisag unsaon ninyong paningkamot, nagtuo mo nga inyong gipaningkamot, makatindog na mo anang naa, pero sara ka Bagyong wagi, hapay. Hapay tanan. So, asa man mo ron punta? Asa man punta imong kaalam? Wala na. Sakto ko kater. Wala na.
Sa tanawa nga inaana kita pagsalig sa Ginoo. Tungod kay kasalig banta sa Ginoo, ang atong kasing-kasing atong ibutang dito kay tuwa man ta pagsalig. Oh. So unsay nahitabo ni San Pedro? Kay gana. Tuo man jud siya nga tuo niya ni Kristo kay dili ito kuan sa kalag. Tawo na ito. Palakwa po ko Lord. Oh, lakaw siya. Pastilan kay gihangin og gamay. Na kuyawan man di na unlod. Ingon na ang atong pagtuo sa Ginoo, di ba? Masulayan gani taw gamay. Dayon nato ka hadlok. Dayon nato ka ratol. Oh, sa ato pa ang atong pagtuo sa Dios wala nagkalig-on. O mao ni nga naatay simbahan. Naatay mga sakramento. O imbitar bitaw mo ron para pagsaulog kinin sakramento. Pagtugan lamang nato sa pagpalig-on sa atong pagtuo, atong kalawaton si Kristo kay haron mas duol siya nato. Di na ta mulakaw pangunya, siya na ni duol. O pagkalawat nato niya, basta mga lawat mo ron. O pagkalawat nato niya, na siya nato, di ba? So duol na siya, very close na siya nato. O so makikinabi na taniya, tanawa si Kristo. Diyos na gani, unsay gihimo ni Kristo sa wala pa siya mulakaw sa dagat. Unsay gihimo niya? Namina mo si Ebanghelyo? Wala, naminaw? O be, unsay giunang gihimo ni Kristo? Ako'y naminaw ni. O sige, review. Review sir. So i-review nato ni. Niangat siya sa bungtod para mag-ampo. Angtod unsang orasaha hangtod sa kaadlawon. Kilom-kilom pa siyang ni saka sa bungtod nag-ampo na umani ang pag-ampo habig na sa alas 3 kaadlawon. Tanawa ra gud ang pag-ampo ni Hesus. Nya Dios na gani siya. So, unsa may gisulti anang naa? Nga kita di ay dili ta magsalig sa atong kaugalingon kay bisan si Kristo nga Dios nag-ampo manggaling sa iyang amahan. Unsa nakahata? Nga ordinaryo ratang tao paghatag og dakong panahon sa Dios diha sa pag-ampo. Mao na nga kining santos nga misa ato guning labing dako nga pag-ampo. Wala gani ni oras ron. Nataas-taas ra ni kay taas ni akong humili, no? O ana naa. Pero pagtudlo nato nga dinha lamang gyud sa pag-ampo nga kita mulambo sa atong pagtuo ug sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Unya human, unsay gihimo ni Kristo dili diha sa basaha tong una, unsay gihimo niya? Human niya og yang sangyaw? Gihimo niya? Pakaon. Mga on mo ron, human. Una gipakaon niya pero una usa ang ato ang kalag iyahang puno sa iyang grasya. Tagaan putas mga grasya niya diha sa pagkaon. Sige, magpadayon na ta.